Maayong buntag ug malipayong adlaw ing papaulay. Yes, good morning. Wala na po si Lovely. Lalo siya singing engagement. May mga na singer ang atong kauban eh. First Yes. love niya ang singing. Yes. And happy pod kayo ta kay of course bisan og na siya diri sa Hope Channel. That's true. Nagpadayon gyapon ang iyang career Yes, as as a a singer. singing sobrang missionary. Hindi kawing, di ba singer ang po kawing? Wala kay singing engagement wing. Walay solo ni grupo. Kayo mo solo, maklaro mangyabag. Oy, magtunag solo oy ingon ni Awing, di ba? Wing? Pohon. Okay. Pwede na, pero isa lang kalinya. Kari nga Pwede si na Mana, puno kayo ta sa siguro mga burden or mga kaguol or kalipay or unsa ba ka nga nakaabot sa atong mga kinabuhi. So naagyud tayo mga reflections. Yes. Okay, this morning si Awing ang mubasa sa atong panginoklog. Yes, karon kabuntagon makapaglaom, paminaw mo. Katong natulog na. Oo, wala pa ni mata, tulog pa, bangon na. Okay. Kung ang gugma sa gahom, mulupig sa gahom sa gugma, makabaton kitag tinuuray nga kalinaw. Amen. Wow. Gikan ni siya sa English, gi-translate og Bisaya. So si Darren natin Ikaw na, sige. Kaya siya Ikaw na, nag-translate. Sige da, go. When the power of love overcomes the love of power, we can have real peace. Masiguro? Wow. So kinahanglan yun nga ato yung ipatigbabaw ang pure nga essence sa gugma. Sa Aron dili- ang gugma kinahanglan do nagigugma aron mo patigbabaw ang kalinaw. Kay kung Gubot walay mo ng gugma, walay kalinaw. That's right. Gubot mo gud atong Pilipinas ron because of this love of power ba? Correct. Yes. So di gyud ang tinubdan ba sa kagubot sa tanan ang love of Yes. power. Okay. I hope Unya na- ang importante karon. Sige, go Char. Ang importante karon nga naatay gugma alang sa itong mga viewer tungod Exactly. kay naa na po tay Bible trivia. Our first question. Masawing. Di ba, Okay, Char? when Lot's wife turned around and looked at the destruction of Sodom and Gomorrah, what did she turn into? Isuda. Okay. Murag, Sige. murag sayon ra kayo Mura ba? siya nga, poof! Nahimo siyang She flower. became a Coco Crunch. May magic wand. Yes. Mga kapaglaom kung makadaog mo sa atong mga shirts, bisita mo dire sa ato ang Hope Channel. Unya, mga kapaglaom, andama ang inyong mga kagalingon kay ang among Panimbaya sa Kabuntagon dool na mo sa ulo nga among first anniversary. So Wow. atang mo pirmi ayaw gid mo balhin diha mga Yes. channel. Atangan gid mi ninyo kay doon nami ipaabot diha ninyo nga mga mensahe. And we would like to inform you all nga adunay usa ka dakong selebrasyon ang Panimbaya sa Kabuntagon o kini pagahimuon dito sa kanituan Cagayan de Oro City. Adunay mga services nga idala diha sa Hope Channel South Philippines ug sa 70 Adventist Church kauban ang atong mga service providers ang Adventist Medical Center, CARS, Lions Club International of Cagayan de Oro, ASI of SPUC, and AYS of NCMC, and of course, Cagayan de Oro Central Church, o diri po sa atong buhatan sa South Philippine Union Conference. So, if God will allow it, so Yes. madto ta dito tanan. So it's green and it's a go and we are all excited about that. Pero basta Sabado perminti man ta excited anyway. Sama karon makapaminaw na po ta og mga mananoy nga tingog, mga awit pampadasig sa atong mga batanong bisita karon. Ug ato na silang atangan unya sa dili madugay. Yes, kung doon na mo yung mga membro kahigalaan sa abroad, aron matambalan ang ilang mga kamingaw, tanaw ka mo pinagi sa atong live streaming link ka makita sa inyong mga screen. Ug sama sa atong mga friends diya sa Doha, Qatar, ang atong Doha Media Team. Good morning sa inyo dinatanan ug atong mga viewers nga nasa Thailand, Taiwan, Singapore and all other Filipino abroad nga nagtan-aw karon sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning kaninyo dina. O kung gusto mo greet kanila sa inyo mga friends diri sa Philippines, pwede mo text diri sa among mga numbers nga naka-flash sa atong mga screens, or kung di ka mo visit sa atong website, sa Facebook page sa Panimbaya sa Kabuntagon ug sa Hope Channel South Philippines.
Yes, ipag-greet nato na sila. And speaking of greetings, I would like to greet first ang atong viewers, no? Layo pa kayo sila gikan. Bangkok, Thailand, Mr. Arnel and Mrs. Marchel Flores and their babies, baby James, baby Blake. Thank you for supporting Hope Channel. Thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. May God bless you. Have a happy Sabbath day. Karon po mga kapadlaong, among introduce sa inyo ang among teen spray sa ilang pagbalik ikan para sa mantikaw, inyo silang mapaminawan sa dili madugay. Yes, nini karon nga Kabuntagon doon na tayo hisgutan about sa ato nga Kristo o Dios kung unsa gid ang ato ang Ginoo. Unya atong makauban ang atong maabtikon, dasig walay kupas nga Executive Secretary sa South Philippine Union Headquarters, Pastor Edwin Gulpan ato niya siyang hinabion. Og unya ato pong sayron kung asa gipaingon si Awing sa iyang Bible Beats. Og si Miss Laila na siya mga information about sa benefits sa butong or lubi. Ato Uy, ng tanaw lami na. niya. For the meantime, mga kaigalaan, natay caller on the line. Hello, good morning. Hello? Hello, ma'am. Good morning. morning. Kumusta maayong adlong Sabado? Yes, ma'am. Happy Sabato. Okay. Okay. Unsay tubag sa atong What pangutana? did she turn into? Pillar of salt, ma'am. Pillar of salt. Let us see if the answer is correct. Ta-da! Okay. It can be found in Genesis Congratulations. 19:26. A pillar of salt. Congratulations, ma'am. Unsay pangalan sa atong caller? Perlin Abista, ma'am. Okay. Taga-asa si Perlin. Taga Konsolasyon. Congratulations, ma'am. Nabakay greetings? Yes. Regard Yes. ko to ng teacher sa Delmar, ma'am. Happy Sabat. Okay. Okay. Tili-tili Happy Sabbath. Vince, Good ma'am. morning. Thank you so much. Sa pagpadayon, alright, thank you for calling. Sa pagpadayon, nasigo na ang atong mga kagalingon. Doon kay uban ining adlaw Sabado ang bagong paglaom. So, mga kapaglaom, do join us as we praise, as we worship, and as we glorify God today. Only here on Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya